Mga katunay, sumaa sa akong giingon kani adto nga kung naay hunas dili gud ko sumulan pagpanguan. Tapos sa kining video kay makita mo pagkaduol ra gid kay sang kinasun nga bibi. So diri mga katunay bisag sulog mi atake na ta. Ug mao kini akong una nakita katunay, nakalimot ko unsa ngalan nani. Ubay-ubay na nga mga minuto usap ako nakakita ani. Oh, gamay nga bibi. May na lang ni. Gamay. Ano po minato? Bibi. Gamay lang sila. Okay. Oops, bibi po na. Medyo mga gagmay na sila dito katunay. Medyo gagmay yan. So diri katunay pipila ra gid ang akong nakuha. Siguro ang mga bibi nag-close lang sila. So nakahuna-una ko nga sa pinakahigad gid kayo ako manguha. So diri ko sa biwok mi arangkada. Ambot ka wala ba ka ni tai diri nga magmarcha-marcha. Gay katunay gay. Katunay. Ano mga katunay, diri lang ni katunay ha. Natin nakita katunay oh. Sa bibi nya dua nya tuwa pa katunay oh. Tulo. Nya siguro upat na siya kabuok. Kuha na itong usa katunay oh. Tira oy. Tira eh. Gagmay na siya diri. Ba't wala baka anik tayo diri? Hala, asa na itong isa? Iko pang usa. Na, asa na to? Ano ba ni? Lo. Huwag itong usa, asa na to? Oh, dara ito na yan. Tiga. Kahit man. Ito na yun. Asa na itong isa? Dara ito na yun. But pila. Kani, ambot ka. Dua na sila kabuk. Balik, opat na ni katunay. Gagmay siya, gagmay. Dula ra kay katunay oh. Dira lagad, dira na ni. Gaya. Lo. Ukang na. Grabe, kita kamot. Dira katunay oh. Tako siya oh. Ito ay tupad rin sa kabog. But dito baka to? O kan, bibi ka to. Asa na to eh? But, bibi po di ay katunay. Dara katunay yun. Dara katunay yun. Pat kabog katunay. Mahal lang kung magkuhan na dira katunay ka nang mamukak ka ba? Buka ba? Taob siya katunay, bubuka siya. Ante nih, lagpit lang kung under katunay. Bibi. Pero, bibi na po to.
Ning tungura katunay na lingaw gyud ko pagpanguha. Gani ang usa ka mananagat diri kato nga na ay bibi diri. Rato na yan. Oh, baby siguro na. Oh, kato ba siguro ay. Oh, kagmay na siya katunay. Siguro mag-iagi diri tayo euro katunay. Pero bahala na. Mga kanta ni katunay. Maglubog man sila katunay ha. Tara katunay. Ambot litob siguro ni. Ambot. Kuhan siya. Kanang bibi siya gabang katunay. Kagmay siya katunay ha. Managkuguron siya kung dagag tayo mo labay tayo. Ano katunay. Ambot na abay manguha diri katunay. Tanawa. Oh, doon lang kayo. Ano ba? Napatay lito bog. Diray. Di ba? Nga po do. Doon lang kayo katunay. Di ba? Kuha na ito nga rin sila. Libre na pang suwak. Tunay Lito di. Oh. Itong di ay. Bibi di ay. Di ba? Ang taga na Ito na yun. Paano pa din nato? Nasa sa pukot. Ang dagang kaya dira katunay. Swerte lang ta katunay kay nanggula sila ba? Yan nagpakita ba? Kaya taob ni sila magpakita katunay dira ay. Dagan Samad na ako katunay. Samad na ako. Katunay. Palubog. Ang gamay siya. Gamay guys siya katunay. Ba't na lang. Gamay siya nga gahi. Katunay. Kahit kayo. Ito na yun. Ang gamay rato na yun. Pero nanapag ka ito na yun. Naibuong gid ko katunay nga nung naay bibi diri. Pero sumaas akong pagkaybaw og pagkaybaw sa uban nga kaniadto na ay mamalit og bibi nga kinason diri mga katunay. Ug diri kaniadto mao ang ilang pwesto diri. Siguro before pa nila timbangon ang kinason itambay sa nila usa sa bus. Sa kakitid na kog pagsabot katunay siguro kaning kinason nakawadwad ni siyag similya before siya timbangon. Sa inyong pagsabot katunay unsa ka? Comment down below katunay kung unsang inyoy katampo diha.